Let's go to San Antonio na sad kay gikuha na pud mi sa ilang opening. Diri na sad magdukdok ang Team Dadarbs. Let's go! Usay tirada karon pre? Tirada aktor! Ay pirmi na ay tirada. Uban ako ang mga Dadarbs karon kay manukar na pud mi sa San Antonio. Pag-abot sa binyo, relax sa ang instrumento kay mubam sa mi aning food trip karon. Kub-kub daan para kusgan inig tukar. Salamat sa pagkaon, Lord. Salamat sad kaayo Barangay San Antonio sa pagprepare sa among pagkaon ron. Grabe kalami jud kaayo Samot nagkining gikub-kub nako karon. Makaingon na lang jud kog kalami. Imnan day na tog cook diri Aw. Matik, busog ng aktor. Pag umanog kaon, relax na dayon ang Team Dadarbs diri. Ubay-ubay na sad ang mga niadto diri sa gym. Aw, matik, sugda na dayon na mugtukar diri. Let's go, San Antonio! Paguman sa parade, dawato na nato ning sobre nga gihatag ni Iski Counselor. Salamat Iski. Easy money.